Usa ka motorsiklo nasunog sa barangay Guadalupe, Carcar niadtong Sabado. Samtang tagbot sa Mandaue City nga gisalvage, hingpit nga naugda usab sa sunog kagahapon. Ani ang report. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita ang usa ka motorsiklo sa tunga sa daan sa barangay Guadalupe, Carcar nga gilamoy sa kayo pasado 1:00 sa hapon niadtong Sabado. Base sa investigasyon sa Carcar Fire Station, samtang nagdagan ang mga motorsiklo, nakadungog lang og buto ang mga sakay niini nga sama sa ni backfire. O pipila ka gutlo, midako na ang kayo. May na lang kay nakanaugdayon ang tulo ka mga sakay niini ug way naangol kanila. Ang kaso ni Ma'am dili pa mi makahatag sa Jigos kaya under investigation pa ang kaso. So nakadungog sila buto, murag backfire siya kay kuan man kanang lower part man ya, lower part kay trambutso man. 1:19, naabot sa fire scene ang mga personnel sa Carcar Fire Station human madawat ang alarma sa sunog 1:16. Human sa usa ka minuto, napaong usab ang kayo. 9,000 pesos ang danyo sa hitabo tungod kay matud pa daan na ang motorsiklo. Samtang kagahapon sa buntag, gilamoy usab sa kayo ang usa ka tugboat nga gisalvage sa Sitio Latasan, Barangay Labugon, Mandaue City. Ang mga nagtu nga gagmayng baga samtang nagpisa-pisa sa barko ang usa sa mga gitan-aw sa Mandaue Fire Station nga hinungdan sa sunog. Kay kusog ang hangin kagahapon, ni samot pagdako ang kayo ug hingpit nga naugdaw ang gisalvage nga tugboat. Maayo na lang kay wa na makatapon ang kayo sa mga panimay haduol sa dapit. Milanat og kapin sa oras una hingpit nga napaong ang kayo. Wala hinuoy gikatahong na angol atol sa hitabo. So nahitabo paggating nila na ang tinulo sa ilang paggating nabutang atong insulation foam sa tagbot nga lang gikat. So nikatag siya ma'am, pagkatag dito na nagsugod ang kayo. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Luen Merondina. Balitang Misda.